Dali, dali, dali. Duha ko no. Dali. Langoy na jud. Grabe si Idig, si Lourdes oh. Kay pagsud aday. La, la, la. Grabe. Bus na lahat. Ala oy. Manilak na si Dodong si Papa, si Ken. Dito oy. Yo, what's up mga gaon? Ana, abong na punta sa tong payaw. Balik na punta gabong. Pukot ato siya bungo. Pukot. Pukot nga daan. Oh. Habong na punta sa tong payaw kay kuwag habong na pod. Ya, manghatag mga kuan ni. Manghatag Mga tag kilaw ron. ano nun? Sari-sari. Sari-sari. Di ba mo kung siya ikaw para papaspas sa lihok na tao? Ayan. Kay! Ala. Sige! Gagmay ba tanin? Gagmay ba tanin bugsay ro ikaw mo. Kay, asay ba? Kay! Sige, sige. Usay! Bye guys! Ay sa ka mo kuwak tao sa. Kay mo maarapos bugsay. Eh, nya unsa man na to? Dagani mo ba? Ito ka ba? Sama nan tigbugsan na to eh. No kaugok naman anak. Ligwat ba ya bugsay? Dagan ka! Ba? Ba. Layat dagan ka. Ginura, guru kay ni guru dagan kay kalimit. Kana. Kana sana. Inamingit diri si oh, ano, barangay si nang Lourdes. Teman, sige no. Kira, sige. Sige no. Sus, di pikilit pa. Ano dali aning? Ayaw ba? Sige no. Hala. Grabe, magsubad oy. Ikaw koy, nana kay koy. Sabre ka oy. Dito, dito mo ubos, sa ubos pikas boss. Ana, subad-subad po do. Dali ring. Dali bilay, ilabay dito. Dali lang oh. Dali, dali, dali. Duha ko no. Dali. Langoy na jud. Grabe si Idig, si Lourdes oh. Kiki kay pagsud aday. La, la, la. Grabe si Lourdes ug si Idig. Wala paldo oy. Grabe mo na yung nag-asawa dahil mo na yung asawa ni Ken ay dahil. Smile, puning! Asawa ko kang Ken. Panangnit lang. Okay ra kaka, asawa ni mo si aning Oh, sumpa ko. Si Bako. Sige na, gawin na naman kay Papa. Oh. Ala! Ala! Ala kaldo mo siya ambe ala. Tukan tuntun. Gidiboy na ta Lourdes oh. Ala. Ala. Kana imo ada Ha? Kapaw. Ano ba pero? Kapaw tayo eh. Sa kilo gyud ko. Kapaw na kapaw. Kapaw. Nasobraro ni kapaw kamardalo. Sila kin dagan na kay kuha ikaw. Wa ka maghusay nimo pasod. Sa abang mo kapaw ni ikubet. Uyogo ra man kuno na. Uyogon. La, uyog na ana. Paambot pud lagi. Ayay, ala. Kuha na pa ng ide. Yabag yabag yan. Ya, tribale mo ko. Klaro na usa may ka tre. Oh, tulo upat gini four bale. Purbali man siguro ito yan eh. Kusog kay kurog. Ipaon ni oh, ito isda. Ipaon. Ala, grabe na na po na ego among espiro. Grabe may pagkasintro oy. Ala oy. Kala, di ako bilib. Se, maumaos ko ang tinirhan. Oh, lao. Sintro. Hala oy, hala. Paldo, paldo. Suka ba ka na ba sa mga dyan? Hinigo kayo. Sa mga dyan. Ah, kana mga dyan pod. Ama dyan. Ilaw ka ginadiri pirmindan toy. Oras na para mag kulatin. Away tangkil ni kibalilis. Ala, tribale, ala. Ala. Balilis na, balilis. Ala ka diha. Kuha na po si kuha na po si Lourdes, ala. Kani unsa man ni? Ala, bakulisan, ala, kadako, ala. Tara ka mo kulisan. Dara, ala, ala. Kuha na po no ide, ala. Tribale na po, ala. Sana, ala kay kuputan ang daga dyan. Pay bali ni. Sige ko. Ala! Ala! Sige ka na, ala! Ala, bunasan no, Gino? Ala! Nakatiro na po itong espiro. Grabe mo kulisan. Ala, grabe bang kulisan no? Dako ay! Dagko mo kulisan pa. Mga idol! Dara atong kuha, gikan sa payaw! Og dara atong pinakalamihan ang vitamin! Yes! Mga idol, nakatilaw na babog, inununan og kinilaw, Gikan sa payaw. Yes! Kung wapa mo katilaw, tilawin mi ninyo! Paghimo mong payaw! Para mausa katilaw sa duwa. Mga agad, unsa mi ato gayon? Magmaniyo sa ami! Goodbye tomorrow morning. Kana, bang, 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 bang! Mga agad, magsuot ang plastada sa atong inuunan! Uno, dos. Mga agad, magsugot ang plastada sa atong inuunan! Ilunag naman si Kumatin? Ang lamas di ara. Huwag sunod kay Kumatin, ibutang ang isda! Ang isda nga gikan sa payaw di ara. Huwag sunod kay Kumatin, ilunod ang paratimpla! Huwag sunod kay Kumatin, ilunod ang paratimpla! Kompleto Ricardo. Huwag sunod kay Kumatin, ilunod ang suka! Ang suka di mara di ara. Dala duplikara. Sunod! Last but 10! Ilunod ang vitamins Coco Martin. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Mga agaw, ato na itakang ato inununan! Tapunan. After 25 minutes, ato na haunon! Mga agaw, magsuot ang bigos-bigos atong kinilaw. Ilunod ang lamas si Kumatin. Ang lamas di ara. Ala oy. Oh, suod Coco Martin, ilunod ang pratimpla. Kompleto Ricardo. Yes. Oh, suod Coco Martin, ilunod ang suka. Ang suka di mara di ara. Oh, suod Coco Martin, ibutang ang puros tag 5. Tag 5. Saan kayo? Ay, kanay mo tag 5. Ang patinaw sa mata di ara. Oh, suod Coco Martin, last but 10! Ibutang ang atong vitamins. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Mga agaw, ato sa kay Migos-Migos! Ala oy. Huwag sunod mga gaw na atong katalawan kang kukumadin kung okay na atong kinilaw. Kukumadin! Na. Na. Napa oh. What do you think? Mga ka, mura ko kinay sa pina. Wow! Mga gaw, bobo na! Pari sa kinilaw. Ato papa ko, di ko na mataon. Mga gaw, eking na. Masang ni bayan. Kinilaw. Bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi na kuya pirme mga choy kung kauban pero atigra food trip Nilag na siguro kung kita, wala si Kina. og suka kinilaw nga halang way makapugong. Gilagay-gilay inom tubig. Ano lagi ni check na kini? Basta lami padayong gihapon ang kalipay. Pinunusan dito. Maklarong daplin oy. Bisagon sa nga pagkaon tirada sa among panagtapok ngisi ug katawa food trip nga way kapareha. Ano, sige, Patay. One. Umot ug Pogo sa barko, no? ug luya makapainit sa dughan no pilit sumba nga isda. Crispy ang panin, kinilaw nga apat halang. Perfect kahayo sa tinola. Papa. Papa.